Daygunta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit. Ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo ang labing hingpit. Daygunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento. Ang kalipay ta isayaw, ulang adlaw, tugtugan ng gitara, ipalanog ng trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tugtugan ng gitara, ipalanog ng trompeta. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kanimo. Manausap kanimo. Mga igsuod isig pagsugod sa maayong adlaw, atong pangayoon sa Dios ay ang giya o pagubad kanato pinaagi nining santos nga misa. Karong adlaw gisaulog sa atong simbahan ang pangilin o ang kapistahan ni San Ezekiel Moreno, obispo sa atong simbahan. Ug aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala ug pangayoon ta sa Dios ang iyang gugma ug kaluoy. Kitang tanan, nagagumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako yamot sa una-una sa pulong sa buhat ug sa walang pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunay gulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyong naigso, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makakagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami. Magampo kita. O Dios, mipili ikaw sa kahibulungan, paagi kang San Juan o San Ezekiel Moreno nga obispo ug pari sa pagsangyaw sa dili matukib nga mga bahandi ni Kristo. Sa iyang panagignan o pagtulunan, itugod nga samtang magatubo kami sa kahibalo, mahitungod kanimo, magmakanunayon kami pagpuyo sa kinabuhi, subay sa kahayag sa Ebanghelyo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Giingnan ako sa Ginoo. Tawo, sultihi ang mga pangulo sa Israel nga nagingon ang Ginoong Dios.
Mga magbalantay sa Israel, nganong kamuman hinuon ang naniguro pagkaon? Dili ba ang inyong katungdanan mauman ang pagpakaon sa mga karnero? Giihaw o gikaon ninyo ang mga karnerong tambok o gihimo ninyo bisti ang balhibo niini. Apan wala ninyo pakana ang mga karnero. Wala ninyo liguna ang mga maluyahon. Wala ninyo ayuha ang mga masakiton. Wala ninyo laki-laki ang mga piangon. Wala ninyo dada pagbalik ang mga nahisalaang, ni pangitaon ninyo ang nangawala. Hinunua, gilisod-lisod ninyo sila, ug tig-a kamo sa inyong pagdumala kanila. Nagkatibulaag sila, kay wala may nagbantay kanila. Busa, gipanukob sila sa mga mananap nga ihalas. Nagkatibulaag ang akong mga karnero diha sa mga bukid ug mga bungtod ug sa mga nagkalain-laing bahin sa nasod. Apan walay nangita kanila. Busa kamong mga magbalantay sa mga karnero, pamati sa pulong sa Ginoo. Ingon nga ako, buhing Dios, nag-ingon ang Ginoo. Sanglit mahimo mang tukbunon sa mga mananap ang akong mga karnero, kay wala may nagbantay kanila, ug wala may nangita sa akong mga karnerong nangawala. Ug nabusog lamang sa ilang kaugalingon ang mga magbalantay niini, inay ilang pakanon ang mga karnero. Kamong mga magbalantay, kinahanglan nga magmatngon niining pulong sa Ginoo. Mao kini ang giingon sa Ginoong Dios. Makigbatok ako kaninyo, ug paninglan ko kamo sa akong mga karnero, ug dili ko kamo tugyanan sa katungod sa pagpakaon sa akong mga karnero. Dili na usab mahitabo nga ang mga magbalantay magpatambok lamang sa ilang kaugalingon. Luwason ko ang akong mga karnero gikan sa ilang mga bakba, aron dili na sila makakaon pa niini. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ako mismo maoy mangita sa akong mga karnero. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Iya ako nga gitultulan sa mataro nga agian, tungod sa iya nga ngalan.
Bisan kun magalakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kay anaa ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw og sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pagkanako. Gihikyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan, samtang nagtan-aw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagaawas gayud ang akong kupa. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pagkanako. Ang kaayo lamang ug kaluoy, maoy nagasunod ka nako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa mga katuigan nga walay kinutuban. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pagkanako. Alleluia, alleluia, isugid mo, O Diyos, kay maminaw ako sa mga ipamulong mo. Alleluia, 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 alleluia. Isugid mo, O Diyos, kay maminaw ako sa mga ipamulong mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo mana kanini. Manausab kanimo. Kinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus misugilo nining sambingaya ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tawo nga iyang patrabahoon. Miuyon siya paghatag kanila sa naandang suhol sa usa ka denaryo ang adlaw. Og padala sila ngadto sa iyang mga parasan. Sa pagka-alas 9, miadto na usab siya sa merkado, og didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. Busa miingon siya kanila, trabaho usab kamo sa akong parasan, og hatagan ko kamo hustong suhol. Og nangadto sila, unya sa pagka-alas 12 og sa pagka-alas 3, mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na kadto mo alas 5 nga miadto siya sa merkado, og didto nakakita siya glaing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, nganong giusikan man ninyo ang tibuok adlaw? Sila nanubag, kay wala may mipatrabaho kanamo. Og miingon siya kanila, kun mao kana, trabahoa usab kamo dito sa akong parasan. Sa pagkasahumsum na, ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, tawga ang mga namumuo o gatagi silag sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho og ipaulahi kadtong unang gipatrabaho. Ang mga tawo nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila.
Busa sa pagkaduol na sa mga tawo nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat, apan ang usag-usa kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol og nagbagutbot sila batok sa agalon. Miingon sila, kining mga tawhana nga ulahi mo gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibuok adlaw og nagpabait ka minit. Apan bisan pa niini, imo silang gihatagan samang suhol nga imong gihatag kanamo. Ang agalon mitubag sa usa kanila, migo, pamati, wala ako maglimbong kanimo, kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol og pauli sa inyo. Maoy akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho, hatagan sa samang suhol nga akong gikahatag kanimo. Wala ba diay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? O nasina ka ba hinuon kay ako may gipahatagan man? O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa kadtong maulahi mahiuna, o kadtong nahiuna maulahi. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong buntag sa tanan. Mga igsuon, adunay panultihon nga nag-ingon, ug akong ipaambit kaninyo. When human beings sin, God opted for forgiveness rather than fairness. God opted for mercy rather than justice. Nga sa ato pa, sa panahon nga ang tao nakasala, gipili sa Dios ang pagpasaylo kaysa mangita og kaangayan. Gipili sa Dios nga maluoy kaysa mangita og hostisya. Sa laktod nga pagkasulti sa mata sa Dios, walay naulahi, walay naguna, patas ang tanan. Sa mata sa Dios, apan sa mata sa tao, kung adunay usa ka nato nga mahiuna diha sa usa ka pila o linya, unsa man ang atong bation. For example, kana bitang sa simbahan kanang mangumunyon, di ba pila-pila? Unya adunay usa ka tawo nga wala nato na ilhan, tuwa naglingkod sa tumoy. Unya mo kalit lang og singit sa linya. Unsa man ang inyong bation? Ha? Masuko, no? Ang uban masina. Sa ato daw nga pagkatawhanon, gusto nato nga patas ang tanan, no? Equal, fair, justice, sama pananglit. Kung diha sa usa ka liga adunay referee, no? Kana bitong sa mga dula, sports, adunay referee aron sa ingon ni ana patas ang trato sa tanan. Walay lamang, walay daya, walay limbong. Diha sa eskwelahan o isip usa ka estudyante, adunay magtutudlo. Unya diha sa magtutudlo, kinahanglan wala siyay pabor-pabor sa usa ka estudyante. Walay favoritism. Mao nang gitawag og angay tanan, makiangayon. Diha sa usa ka pasahiroan,
kasagaran sa atua maglingkod didto gyud tapad or una sa lingkuranan. No? Diha sa usa ka kumbira isip tawhanon gusto gyud niyato nga adto gyud ta sa front seat, adto ta mahimutang sa VIP aron sa ingon niya na duol or patas ang tanan. Ako ning gipaambit kaninyo mga igsuon tungod kay sa atong ebanghelyo ang mga Pariseo nagbagulbol kay ngano si Kristo nagpaambit og usa ka sambingay nga diha sa parasan kana bitang uma aduna say mga tao nga mga trabahador. Ang mga trabahador niya equal ang iyang trato ug unsa kang orasa misulod unya sa pagkahapon maupod ang imong paggawas tagaan ka og sakto nga sweldo sibo sa imong oras sa pagtrabaho. Apan adunay mga trabahador nga kauban nila nga usa ka oras na lang ang iyang pagtrabaho apan ang agalon mihatag gihapon sa iyang sakto nga sweldo or sa laktod nga pagkasulti. Ang katong mga trabaho nga regular or kanabitong 8 to 4 nagbagulbol sa nakita nila nga kauban nga na late sa ilahang pagtrabaho apan equal gihapon ang pagtrato sa agalon. Sa laktod nga pagkasulti nasina ang mga trabahante sa kauban nilang ulahi nga miabot. Ang parasan nga gipaambit ni Kristo sa ebanghelyo naghulagway sa gingharian sa Dios. Ang naguna nga mga trabahante, mga Pariseo nga tigpakaaron ignon, ang naulahi kadtong mga dili Pariseo. Ang punto sa atong ebanghelyo mga igsuon, ang mga Pariseo dili sila musugot nga sagulan sila og lain, dili sila musugot nga adunay labaw pa kanila nga mahiuna kanila. Apan si Kristo mahingon diha sa tumoy sa ebanghelyo kadtong naguna maulahi, kadtong naulahi mauna. O sa laktod nga pagkasulti patas ang tanan sa gingharian sa Dios. Dili daw sukdanan sa atong pagtuo ug unsa ta ka kadugay. Dili sukdanan sa atong pagtuo ug unsa ta kataas sa pag-alagad. Dili sukdanan sa atong pagtuo diha sa gingharian sa Dios kung dugay ug taas ang atoang pagpangalagad. Kaya ang sukdanan sa gingharian sa Dios kung misunod o mitunong ta sa mando sa ebanghelyo diha sa pagpangalagad. Mao nga ang punto sa atong ebanghelyo mga igsuon or ang moral reason, dili ta dapat masina sa gibuhat sa uban. Kung paminaw nato wala tay giagrebyado nga mga laing tao, padayon ta sa atong pagbuhat og maayo. Kay usahay manggod kung maglantaw bitaw ta sa gibuhat sa uban, kung mag-count ta sa blessing sa uban, dili sa ato ang blessings, masina na hinuon kita. Kay i-compare naman nato ang ato ang kaugalingon ngadto sa uban. I-compare nga magbagulbol
nganong siya naaman, nganong ako wala, nganong siya nauna, nga mas una man ko niya sa linya, nganong siya unang gitagaan, nga buntag pa man ko diri sa linya. Ingon ana ang atuang hunahuna mga igsuon, masina, maselos. Apan hinaot pa unta nga asong sa atong ebanghelyo, gipahinumduman kita nga sa panahon nga kita naguna, sa panahon nga kita mas nauna sa atong pagpangalagad, sa panahon nga kita priority sa atong unahuna, sa mata sa Dios pantay-pantay tang tanan. Equal ang iyang trato sa atua. Naguna ang pagkamaluluyon sa Dios o pagkamakiangayon. Hinaut unta nga dili kita mahisama sa mga Pariseyo nga nagbagulbol, tungod kay adunay dili Pariseyo nga misapaw sa ilahang linya diha sa maong parasan. Hinaut unta nga mas makita pa nato ang maayo nga buhat sa uban kaysa sa atong pagpalantaw diha sa kasina sa uban. Hinaot paunta. Palihog manindog. Ang mga pamaagi sa Dios dili sama sa atong mga pamaagi, tungod kay ang iyang hustisya o kamanggihatagon nga labaw pa sa atong mga sukdanan, makadangop kita kaniya diha sa pagampo og moingon kita, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan pinagi sa iya mga misyonero ug mga magwawali, magmadasigon ug malahot tayong musangyaw sa ebanghelyo sa Ginoo. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga mga lagad kita sa Ginoo ug sa usag-usa sa walay pagpaabot ug mga merito ug mga ganti hinuon tungod sa kamanggihatagon sa ato mga kasing-kasing. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga walay trabaho makakitag trabaho sa labing madaling panahon. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug mga nanag-antos mahupay pinaagi sa kaluoy ug pagsabot sa ilang mga kabanay ug kahigalaan. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Ngayon tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ladong Teofilo kamumot mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga sa tumang kasibot naghago dinhi niining kinabuhia makadawat sa ilang angay ganti didto sa langitong gingharian. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Atong iapil sa itong mga pag-ampo, atong mga igsuon nga biktima sa mga kalamidad. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Ginoong among Dios, kami ang imong mapaubsanong mga alagad. Nangalagad kami kanimo kutob sa among mahimo. Apan sayod kami, nga ikaw haduol kanamo nga mga imo kaming panalanginan, sa tanang maayong mga butang tungod kang Jesus among Ginoo. Amen. Unsay kosa ko kanimo tungod sa imong kayo. Kiluwas mo ako gikan sa
kanunay imong ipakita sa kayong away sa sahod ay suros. Mga igsoon, magampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton nanta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata kining mga gasa sa imong katawhan nga among gihalad nining pangilin ni San Ezekiel Moreno aron nga pinaagi niini ug sumala sa among gilauman, makabot namo ang panabang sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matag. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay umatarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Ezekiel Moreno. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinagi sa panag-ignan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya ug makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos nagkakaroon, puno ang langit o iyota sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Day ko nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab,
mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos ka na ako. Pinagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, dining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod ka imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami makalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampo kita sa Amahan atong awiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahug ang himaya, o hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong
Jesucristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kadunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa panaginig sunay. Espiritu. Cordero sa Diyos, yan ang kawagtang sa mga sala, sa kalimutan. Kaluy kami, atagi kami sa kalina. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas sa dugo ni Kristo magdarakanado sa kinabuhi dayon. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo nga among Dios, kami nangabusog sa balaang lawas o bililhong dugo ni Kristo, nangamuyo nga maangkon usab namo ang matuod nga kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Isip pagpangayo og giya sa atong inahan, sa atong patrona, atong ampuon kitang tanan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. O panalanginan kamo sa Dios nga makakagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa dadang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamban kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kita ang tanan, sa iyang bendisyon. Atong dayon ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba